Asa ka? Nakatak-in pa jud. Ah. Pun bantay di pun unha. Ban ko. So guys, sundan na mga dress. Hindi makamakitaan. Ito mo lagi. Alin maglami. Dito man. Usapon ni dai? Ang gito to. Dami man di pag. Kan tamis. Ba. Uberat naman yung atagi ka ano ay. Ba. Mga kani sila challenge. Pamahal. Kamahog. Dami. Nga ni atos mag
sunod agyanan ila po sila mo. Narito? Ito man lang sagingan doon. Mm.